Hello, kumusta mga ka-DJ, mga ka-listeners? Kumusta namang tanan diha? Hinaot na aka mo nakita sa maayong panglawas ug kapiskay. Ug karon di ta maglangan atong sugdan ang laing sumpay ikalimang adlaw ning dramaha ang bagong bayani. Ang sender ani si Art. Ug karon di ato sa pasahon ang nag-comment ning atong drama ni Dads Vasquez gihapon. Daghang salamat Dijolex Remix daghang pong salamat sa imong pagkanunayong pagpaminaw ning bagong bayani nga sugilanon nga ang sender si Art. Salamat kaayo Dads Vasquez ha sa imong pagkanunayong pagpaminaw. Di ta maglangan ato ng sugdan ang intro ning atong sugilanon, bagong bayani. Salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay. Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginapuhi sa Pilipinas. May kasakit. Nabagi ko diri, ma. Pahit ko kayo pagdiri. Kasarangan nga kasinatiya. Nanoy diri kong labot. Sure ka? Magkasalata ha. Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpad sa gawas sa nasod. Sa ating mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani ng Sanda. Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero, sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Taya. Soundman, Alduen Nacorda. Recording editor, Lloyd Gapiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gyapon si Priscilla Recanas. Kini ang tulumanon nga magkahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi, bagong bayani. Sugdan ta karon ang sugilanon nga gipalagikan sa atong sukid ti paminaw nga nagpatawag sa ngan nga Art. Si Najer, ang Arab driver ni Engineer Malik, mao ang nisugat namo sa Dubai International Airport. Si Miss Chiza, nga staff ni Madam Surita, mauna ang niasikaso namo nga to sa amo ang gipuy-an. Siya ang nipasabot namo nga magmatgon kunomi sa batasan sa asawa ni Engineer Malik. Nga si Madam Surita nga usa ka Pinay. Sa among kababayan, pero sakit og sinultihan. Unya, naimamat yun namo sila magtiayo ni anang pagkaugba. Nakasabaan pa niya si Boy Bogs kay nisalka sa istorya bisag wa kuno pasultihan. Nagsugod mi sa aming trabaho nga madasigon tungod kay positibo kayo si Boss Rod nga among foreman. Ugusan niya na kaadlaw sa kantin. Hybrid na nang imong mga komedya ha ba? Ay, di gini komedya ko ha, Ma'am Chess. Miss Chess. Tinood gini arong kauyam na kumigo. Huy, bitaw, uy. Enough na sa imo mga komedya kay namuha na si Art, oh. Ikaw, good Bogs. Miss Chiza. Bitaw, seryoso ka, tabi? Ay, serious. Unsay nga ikasulti sa among menu nga mga pagkaong Pinoy? Lami kayo, Ma'am Chess. Ay, lami Ha? kayo, Miss Chess. Ay, may pagkatimpla ni mo. Art? Husto ang gisulti ni Baybogs. Lami ang timplada. Muraog, naaratas ato ba sa Pinas? Salamat. Daghan kayo salamat. Wara na.
Nagyay dili mahimutangan ni Ron. Bay, lubi ko nili, ha? Minyo na ka, Art, or single pa? Biya bay Arta, disyon kita. Ay panungog na agad, Bay Bugs. Hapit ko mapahamak sa mga kabuang kanina, da. Nagandong pa nagyapon ka itong babae nga. Giluiban ka? Bay Art, timyong bay? Bay Bugs. Rigugma gyapon ka itong Jose? Wala na, Bay. Huwag yung makuha itong bayana. Oh, ano yun? Huwag kayo makuha to. Arbi na, tinto singpit eh. Aw, matik na, Bay. Hagbay na akong gikalintan sa hingpit. Pagkabot pa lang nato dito sa Manila. Hingpit na akong nagsugod og move on, Bay. Oh, ni di text message si Tia Leslie nga wala akong mabasa. Palihog tawag dayon og makalugar kadong emergency. Emergency? Ngarom ka? Ikul ba ang mahinong ko? Hello, Dong Art. Mayo kay nakatawag ka dayon, Dong. Tia Leslie, o sa'yo nahitabo tayo? Dong, si Lola ni mo isang. Oh, Wala. Patay na. Tia. Ayaw ka rin pangumidyag sa mga anak, Tia. Dong, tinuod ang ibalita ko karon nimo. Dayon na itong iyang pagkatuog gabi. Kay sayo sa buntag, namata naman lang ni Lolo ni mo isoy nga wa na maglihok imong Lola. Lula, isang. Lula! Nga nung wa ba ko ni umabuta nga makapauli umano niya sa pangkontrata. Sayot ko nga kanunay kagitiyang gihandong, Dong. Pinangga kayo ka ni Lola ni mo isang. Tia Leslie. Tia. Dong Art, mahal ka. Palingkamot niya alang sa imong pangandoy. O bisag wa na si Lola ni mo. Apa man ang imong lolo isoy. Ni ami nga imong mga kabanay. Mahal ka kaayo na mo, Dong Art. Amping og magpakalingon sa budiha, Tia. Ilabi na gid si Lolo Isoy. Gusto kang makiksulti sa imong lolo, Dong Art? Lolo Isoy. Dong Art. Kilulani mo, Dong. Wala. May kaliwan na ganito sa laing kalibutan. Lolo Isoy. Ato na lang dawaton, Lo. Nga gikuha na si Lula sa atong labang makagigahom. Dong Art. Doon kayo may pugamot ka na ito ni kalibutan na. Kapahuway na sa taon siya sa iyang lisod kayong kahimtang. Pagpakaligon niya, Lo. Mahal kay ka na mo. Salamat, Dong Art. Ang pimbayang yun niya si mong trabaho, ha? Oh, Lolo Isoy. Akong pasubo sa kamatayon si mong Lola, bay. Salamat, Bay Bugs. Art, ako mga pasubo sa pagtaliwan sa imong lula. Salamat kayo, boss. Ingon gyud niya na ang kinabuhi sa tao. Di matag-an kung kano sa kuhaon sa Diyos ang hinawa man atong kinabuhi. Gusto ka, busrot. Sa musugot kitang sa dili, muabot jud ang kamatayon sa matag kinabuhi sa tao. Sama lang kita sa mga dumuduong nining kalibutan na,
ug moabot gyud ang gikatakdang panahon nga bawion sa Dios ang hinuwaman natong kinabuhi. Boss Rod. Medyo migaan-gaan ang akong pagbagutan, Priscilla. Human ko mabati ang madasigon nga mga pong ni Boss Rod. Masinati gyud sa matag tawo ang pagbangutan. Apan may gisaad ang Dios sa matag usa kanato. Ang kaluwasan ug ang kinabuhing way katapusan. Ato makaplagan pinaagi ni Ginoong Hesukristo. Salamat sa pagdasig, Boss Rod. Dede ko ang nga maluya bisan sa taliwa sa akong pagbangutan. Condolence sa inyong pamilya, Art. Salamat, Miss Chisa. Pinangga gyud ay tingali kasi mong lola, no? Kay affected man gyud kaayo kasi ang pagkawa. Oo. Inood. Tungod gay pinangga kay ko sa akong mga apuhan. Busa, mahal ko usab kayo sila. Gusto ginunta ko nga mapahuway ka lang una sa trabaho pero wa mo sugot ang opisina kay nag-ingon ko no si Madam Surita nga kitang tanan pulos mga matay. Sige lang, boss. Okay na. Nakailan ako sa unsay batasan ni Madam Surita. Pailob lang kita. Unsaon nga nanarbaho raman ta. Oh, boss. Huwag yun mga itong konsiderasyon sa madam. Sagdi lang, bay bogs. Wa may magbuot niya. Sagang yun maingon ba nga, sa bahis ko ng bayana, huwag yun galaw oy. Bisan, parehas na to nga, iyang mga kabayan. Sa ako nahibawan nga, katabang lang ka na siya kaniadto apan gipangasawan ni Engineer Malik. Mo ba, boss? Unta, mutagad siya sa mga pobre niyang mga kababayan. Kay pobre man bude siya og kagikan. Dili kay ingon na inon siya anak ka mapahitason. Sabtod talaga hapon siya. Wata masayo tog sa baylawom nga hinungdan kung ngano na ingon siya ni anak. Imo nang gikuha ang akong gipada nga kwarta, Tia Leslie? O, Dong Art. Nakuha na nako, Dong. Salamat kon mao kana, Tia. Dako na ka nagikatabang. Niaman si lolo ni mo isoy, Dong Art. Sino gusto kang makigsulti niya, Dong? Wa ba makainom na Dios Lolo Isoy, Tia? Wa man ni makainom. Bibaliho ko, Tia. Makigsulti ko. Hello, Dong Art. Dong, nalubong na na mo lola ni mo, Dong. Wa siya makapaabot nga akong matuman ang gisaad ko ninyo, lo. Ay, pagbuot sa Ginoo gihapon maong wa yun na matuman, Dong. Ikaw diha, lo. Ayaw gidog luya-luya, ha? Paspas ang mga adlaw nga mulabay pa. Pagkita pa tali hapon sa ako niya pagpauli. Art, you are a good worker. I appreciate also your kindness. Thank you, Engineer Malik. I know that Filipinos are hardworking people. In fact, I married your Madam Sorita because she is a nice Filipina. But no, I don't really know what happened to her. Engineer Malik? Please, excuse her attitude toward you, Art. Okay? Yes, sir. Okay, sir. Nalumos sa bahandi si Madam Surita. Hinungdan sa dako ining kausapan. Mao ko na ako nasabtan. Mao din na ang inyong ipanagsultihan ni Engineer Malik, Art. Oo, busod. Buutan day kuno kayo siya. Hinungdan nga gipakaslan sa engineer. Humanon talaga una ni nga itong kontrata. O niya, malikay na lang ta. Di na tamo extend pa kay ang numero 1 nga naghatag ka na itong labad sa o. Ato raman sabdi ang kababayan. Husto ka, boss. Atong kadugo na daing Pilipino mo'y naghatag na itong kulba.
Kuan, naunta ko'y ihangyo. Kana kon, okay lang nimo? Ha? Unsa man ang na Art? Kuan, mamisita unta ko nimo sa imong gipuy-an. Sure bitaw ka? O lagi, kun pwede lang unta. Marag dili ko makatuog yun. Chisa. Karon nga ni anagid ko si mga tubangan. Di ba di ka pun kamutuo nga interesado kong mamisita nimo? Hala, uy. Nawawbaya ko na. Di na ako mag-uusik pag panahon aron sultihan ka. Nga mahal ti ka, Chisa. Mahal gid kaya ti ka. Sa tinuod lang, grabe ang kakulpa nga kung kipati atong hikayo na. Apan nakasulti gyud ko nga gimahal nako siya, Priscilla. Mga kasama atong sundan pagpaminaw ugma ang katapusang sumpay sa suwatampo ni Art. Dinhining atong tulamanon bagong bayani. Kung doon ka mo'y sibilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sibilanon kisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Ragana sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.